Dad na o kita kapakapalagi, daw daw gusto, kagagawi. Saka mau tumambuat, dad na o kita kapakapalagi, umiyaga na da gusto, da paganad. Inus ka no, mga aryakan. Sa masayman to na, masayman to social media, masayman to mafifit na sumadaglataw. Bakailay ka no sa Facebook, ang mga makasilpungan no, nakilay niyo sa Facebook, na o pa man na tatago niya saya so tulad na no ulama, na di imang usiat siya kaya. At tigin nagyang kaya ulama tano, apka nagtano na didugaya ulama. Nagyang kaya di mangusiat, na ilayang aging atalikodan niya nga, padigang sa sandil. Padigang sa cellphone, sa padian, giisigupan, barang-barang din. Nagyang kaya kuminta niya na ulama, Kaya din yan nitaro na kala Allah, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagyang ka din yung mga komenta, napalayan sa ragakan, nakanabapan niya gulama, nakanabapan niya ganad. Banda apya sa suratul Fatiha na din yan kasama matiya. Na yun, boto makaplagi na tigwallah, daukit. Na uba kami swaswasagyang kaya mga tawa, may band na tiga pure na kaya agyang kaya padagang sa sandul. Ribet agi siyalim. Ha? Pumanasagyang kaya babago, la hawla wala quwata illa billah. Kagai, dad na pagilay na ka na in-share na ka na video, hamisikat sa Facebook ako sa TikTok. Na inedit yan, ay yung uta video niya na saya natuladan ni Dr. Ata, na saya natuladan na kan. Dua kami, natuladan nun, nami-videos ka niyan. Tigin na sabab, akiyaw pare ko mga Muslim sa Pilipinas, naging adu katawa ulama, si Dr. Ata ako si Ahmad Nur. Gati gini sa bapakiyaw pare ko mga tao sa Pilipinas. Allahul Musta'an. Na ilaya nga, agyang nga di imbrak-mbrak, padigang sa talong bagong mga sandila. Nanti ubag yun to na, ibagay Amerika suka pagagama, sakay yung nutan namin ko kapagagama. Sakay pa magusay ko agama, o kaya nga magusay ko agama. Makaukit ko ilmo, naginan, o pa manasama sa iman to na, gina, makukatan wa tax. O ba ka no, miswa-swas agyang kaya mga reporter, mamanti na di mamagungangan, di mamagusiyata. Nataki ni babas kagyang kaya reporter na apyaso kaya pakapagana diyan maganad. Nada. Apyaso kini sampai niya sa syahada thanawi. Nada. Urian yan na pamaawingan yan, nagupumawal niya sa mga ulama, miya kapira ragu na di ran ipaganad sa ilmu. La hawla wala quwata illa billah. O pa man sumalanta si pamikiran na di din kena akalian. O ba yung mga kukurik na giyang kaya reporter. Apeso kang batian niya ko suratul Fatiha na din yan kabalas. Naurian yan, nasasangaan yan, nagususupak niya nagyang kaya miya kadagdagala mga ulama. Ayadiran itaro na, kala Allah, kala Rasulullah. Naongker niyan, ka o mamanti pada na sumasayan sa adna ilmu yan. La hawla wala quwata illa billah. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Dahil daw kito ba makapalagid sa mga ignorante ang mga tawa, pure. Ada pa maganad, agus sa mga tawa, miya maganad. Dahil daw kita ba makapalagid. Sa lagi din di kapakapalagid o kagagawi aguso, kada daw daw. Okay.